back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, Onggoy, Tisoy. Kain mo siya, bay. Hindi pa na mo sabot, wala na nagturo tingali ron. Ay, toro. Dali. Tora, dulo na to siya. Sige, dali, tara. Oy, palalat. Lalat, ano naghilak man ka? Doon ay taong nagpasipa ka di mo. Hay, kaya akong tapalangon. Patilangon ko siya sa akong kabangis. Dili, Dokyo, oy. May problema lang ko. Iya. Lain na nida. Action ko blacks anida. Paghilom diha, bay, ay kay black siguro diha. Belat, sulti ko sa imo problema, be. O, unsa man na. Ako problema. Kwarta. Taan bang ko. Tabagin ko, Dokyo. Tabagin ko. Bigakos ka na ko, mura ba kag, gibayaw sa alit. Ang akong kaliwa, matungkod siyo, tao, tanawa. Tabagin ko, Dokyo. Maluoy ka. Lalat, basta ikaw. Hamagin ang lahat, matupad lamang ang iyong kahilingan. Salamat, Dokyo. Salamat kayo, Dokyo, ha. Salamat kayo. Ikaw saan, bay? Murag ice cream mo na nanay, no? Grabihan ni mo, eh. Gaksa ko, lalat, gaksa ko. Oo, Dokyo. Gaksa tagig kagugot ka ayo. Lahat. Lahat. Kadako sa imong lahat. Ang kutas police station, bay. Unsay pasabot ni nilalat, ha? Dali mo, sunod po na ako. Tada ba day, sunod ta, Kadiyo, sunod. tragon. Don't hawid me. Ikaw ulit. Kadiyo, tragon. Gano man, ha? Kadiyo, sa... Ngano lagi, ay! Mag-unsam guta dito sa police station. Misud mas lalat din, eh. Ang butay mo ko kay bao. Huwag ni kang ibaw niya. Patagka lang ang sunod lalat. Bahala na. Ang importante nga maayong buot si lalat ako. Unswa! Bisag ko sa metabo, basta lang si lalat sa akong kiliran. No problemo. Come on, baby, follow me! Lalat, my love! Niarag ko! My goodness! Ay, tubugan, my love. Oh, Lalat, oh! Lalat! Kamusta magkadini, ha? Ah? Okay ka lang ba? Nakakaon ka na ba, Bugard? Oh, Lalat! Pero, mao lagi, dagan kayong lamok din oy. Baho pagi kay din mura kog mamatay sa kabaho. Oo ba, Bugard? Mong kung mahimo. Piyansahin ako, Lalat. Di ko makaantos ang pagpuyo ining dapita. Please, Lalat, please, maluoy ka. Release me. Release me, Lalat. Please, release me. Let me go. For I don't love you anymore. Unsa to dili na ko nimo mahal? Kalain gud nimo. Mulakaw na lang. Ay, mahal, oy! Mahal kayo. Mahal ta kay ikaw, oy. Oy! Ma'am, please, piyansahin ako, Lalat, piyansahin. Orbida, Ah, na-priso de ka din, he, ha, Bugart? uy. Uy! Nakabaw sa dahil ining turdugok. Nganong niya aning unggoy o baboy? Kisay ang ba? Ikaw! Unggoy ko. Oh, Kangayan eh, bay. Dokyo. Kisa may baboy, do? aw, ikaw! Ah! Ngayon na si Timo, boy. Hoy! Baboy yun, eh. Hoy, kamo ba, kamo? Nganong niya mo, ha? Oh, Lalat, nganong niya ni sila, ha? Ni ama aliwas din, eh. Kinsay aliwas? Aliwas? Silda. Hulo mo na! Lalat, nganong niya ni sila? Ay kasuko, do. Ay kasuko. Ay kasuko na mo nga ni amin din, eh. Be, ikay tubag lalat. Ikay sulti, anak. Be. Ngano ni Lalat? Pasabta ko! My goodness! Sige. Ayaw ka sukuoy, Bugard. Ha? Kasi sila ang tubag sa imong problema. Hala, no! Uy! Uy, wako ilabot, Unsa? ha? Uy, gorilla, wako ilabot. Unsa yung labot? Sabi, Dokyo ra, wako ilabot. O, say buti mo ipasabot, ha, lalat? Unsay buti pasabot at imong problema. Dokyo, please. Hangyo ko lang. Piyansahin si Bugard, albahin mo siyang gawas nun dito sa prisuhan. Oh, please, Dokyo!
Yo, please. Please release me. Salubot ka! Maluoy taon ka ni Bogart, Dukyo. Nanimaho, nagataon siyang taya din eh. Ay, taya. Nanimahon taya, oy. Nanimahon ng ihina. Ha? Bitaw, Dukyo. Maluoy ka na ako, Dukyo. Maluoy ka. my Maluoy! goodness. Oh. Ha! Yan o na kayo ni mo kung dapatan. Pirmi ko ni mong pasakitan. Tinuod na. Sige na, Dukyo. Di naman ka pasakit ang Bogart ba? Di ba, Bogart? Oh, Dukyo, my goodness. Di natin ka pasakitan. Dili pasakitan! Di na! Nagibaharan gali ko ni mo nga dili ko mapakita ni Lala at kayo mapakita ko imo kong patyon. Tinuod na. Kanang mahimo na lagi ka magpaduol na ako, Dukyo. Mahimo na kami kigsulti na ako. Di ba, Bogart? Hala, no? Di ba? Dukyo. Promise ko na nimo, promise. Promise is made to be broken. Tinuod na. Sige na, Dukyo. Di naman ka po sila ni Bogart. Di na, Dukyo. Di na. Di tayo ka po sila. Pasalig na lang ko nimo. Pasalig ko na nimo. Sakit ra ba kayo imo kung gipos sila tong blanco nga bala ka na ka bilang ko mga kundukan. Tinuod na. Hoy! Ikaw na rin ba? Mura ka kang plakang guba. Sigbalik-balik ng tinuod na. Sabday! Tinuod magyan. Pusilo mo ginas pa Dukyo ba? Tinuod mo akong gisulti. Adi ay! Wak kay tuli, nunoy, pisot ka! Tinuod na. Lalo, lami. Batia, oy! Batia! Ay, ano ka diyan, Inday? Wa pa lagi uli ati takla. Mingaw na ko niya. Ay, mao ba, Inday, diyan? Ay, sakti lang. Mauli lagi turon. O magdato siya kakang pagkaon para nato. Yay! Yay! Pagkaon! Nananay, naananuktok sa pultahan. Hala, tago ko mama si ma. Tago ko. Oh, nga naman. Tingalig si Papa Tukbo na. Jesus, kinuo ko. Bad raban na siya. Bad kayo. Sige, tago niya ilaw sa katre. Dali, kitang duhabay manago. Dali, dayon. Ba! Si Ba! Abli na important! Si Ba! Hey! May bitubag. Natuog pa sigurong tiguang inay takla. Hayab ka ni bata Hayab ka siyan. Pantay ka lang yun ako siyan. Masakpan tagani ka. Di na lagi di mo mo'y wide labod. Ha! Niyan ako sa may pultahan. Diin ani mahimutang sa sud ini VIP room ang customer nga nagpaabot na ako. Musud kit ka ako. Pero unsa man kay buhaton sa customer na ako sa sud. Ay, kulpaan man ko. Bahala na. Musud na lang gid ko. Oh, siya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!